Mayong buntag so karon di mo adto na pudta sa ato ang trabaho didto ta magtudlo sa pikas nga baryo sa Kabangasan. Nya ang isa. Hello guys. Siya ra dinhi kay mga bata wala diha. Kay naam sa siya gikaraw-karaw diri sa gawas. Diri guys. Tikaw-tikaw mo na siya dinhi. Lon sige kaon na sa kon mo to. Tara. Huwag siya raman. Bilid sa linsahan na niya. Hinahinay lang kahinay ang kalaban. Asa man ko nakayan na ni. Agi. Diretso sa eskwelahan. Na maginahinay rata. Sakay taong kuan. Kining nakasakay taong motor mas maayo. Nya gani ako ang dala. Guide ni nako kay grade 6 naman gud. Kinahanglan na gid imuri-muray so nya basin day. So guide ni guys. So unsaon nimo pagtudlo ang bata inanaon, no? Trabaho ng repan dala ko pa. Ayo. Abi na ko mama to anak ka. Tuan na pa nga. Kugoy to naman siguro to si mama wala naman dani. A few moments later. Tara. Nanami dire. Uban sa kong mga katikis. Hello guys, may Buutan ra ba daw kuno kate? ayun. Ga-comment ang si mga panulaya man to plido. Buutan ra ba na siya madam? What's your? Lagi. Salamat. Butan lagi. Juan. So diri din ni magtudlo sa Diri sila sa bus Kabangasan, parang sa high school. Kani mga buotan nga katikes, giunungan sa nila. Nana may naong ni kuan oh. A few moments later. Kuma na mi guys. So manami tudlo sa mga chikiting guys, na mga chikiting chikiting. So daghan kayo salamat maning mga estudyante na ko dan. Mga grade 5, grade 6. So mga nguli na mo. Hoy, manguli na mo. Maniud to na. Oh. The next day. Yung buntag so karon ay mag prepare ta pamahaw nya na atay karni gusto ato ni kubaon. Amo ning inutang ni mayan niya. Nakakawa na ka abot. Abi na mo kana abot. Awa di dugay ka gid ay kuno gani kinanugba pa man kuno sila. Ha? Ano Nanugba man sila. Ug ba man? Ha? O kaon. Dugay ka. Wala alas 4 nung kapin ani dini. Nanugba sila. Mao gud baboy dito. Ligid dito. Pa'y sweldo. Gibaligya na daan. Utang.
320 doon ng kilo dyan. Busing na mo din. Daag. Ikaw ni talisayan, guro ka dyan. Sa, Ikaw wakaron naman. talisayan kagikan. Lo, dana ko yung Juni. Tuning niya kagawan. Gawin, dana ni baboy. Guys, ato ang sugbaon. Ato ang hukaron. Kuhaon di ay. Lumilaw ba ko nito? Bahala na niya. May ni kay buwan niya. Nagbugwal si Tamsilo de dito. Ada na ko lagi ng amra. Sa ako trikuan kay kuan unya tuan. Mamatay ang bagal unya. Kuan ko no. Ambot na niya. Video mo pala siya. Kaliko ko na. Doon na, wak pa nakasweldo, kautang na. Inanya ba na? Nga, wala naman ka dinhi pag dugang siguro ila kalungnik. Tanom sa bagal para kung kay uwan-uwan na guys unya sinugba atong sudan niya atong bilinan siya so magilak niya betaja plan mga una ta guys adyan kana siya gikan kada siya naghatod sa bahog diri siya akal diri. Onda guys. Standard decision rami kay basa mo ko ano. Pag kuan lugar mo dyan paglugsong nimo kitaan mo sa untim dana dyan. Manawag ko. Ha? Manawag. Nanawag tinta siya? Namura lagi na dyan. Lamang ay itanom to niya kay layo ra ba kay to gikuan ila ra lilin. Payag. Ano bulang mo ito nga hambong na inyo to? Oh, ano to? Makaon na to. May man gud ang bulanghoy lagyo kay dili na ka magsali bisbis. Imo lang na mahilamunan kay isa ka hilamon. Pag lusot na dayon na, bahala pasagdan na nimo diya na nimo sa kakaon na. Mahal ng tudaan. Di ka na siya nag-opisina. Kaon dyan. Oh. Mga ano sila? Tara. Diyan na nagputi ho. Tara. May sinamok guys. Mga guys.
karon sa eskwelahan sa binding mga bata na natin. Yung bang baboy. May sawan. Mm. Mm. Nagtaon ako kulain, huktiyan ba? Mm. Mm. Sabahan ba kayo nato ang... Nga nasa mikro, ano siya may oras din. Mm. Walay tubig, walay tubig. Mm. Mm. Tapos, ang laban.